kuripot kanikab sa treyasan na apod no anagan tintay drama itangab sakbay na. Welcome to my YouTube channel Jenna Almoy te drama. Kan makablaawan ni Dean Anthony kanila kay na Emil Soniega, ni Llewellyn Galabay, kani Jade Rose Catanes. Kastimanti ko na ni kab sa treya. Dear manang biyanang, saan kami ngagkinkinawatan iti asawak? Tangamin, super kuripot ti partner ko. Kati kayat na patas sa amin na gastos. Rugyak man tagsalaysay, idagayan ayat kami pailaang iti asawa. Makatawanan nga gayan ayat talando. Kaano kay ti planom apanagkalay sata? Apay ador nung maun. Anya nga iti kayat mo asawan? Naggudwata amin na magastos, Ti planaw, agbalay tapay ko mga umuna, sagbay ngagkasalta. Aggudwata manan iti magastos, Ay, di mo mat ngamin ibagbag akas ta ti planom. Kano di ka magdamdaman? Marigata na ang agurno. No di tuyak lang Pilipinas ngagtrabaho. Saan mat nga rod adakil ti sweldo? Masapula sa ganaan ta, ti masabayan. Tapno saan ta ngagrigat? Diyak kaya ti maipada kadagiti naasawaan dita nga arig na lawan ipakandan kadagiti anada nga po itirigat ti panagbiag. Ala, sumurot aklat na nga rodan ka ni Jubel. Ibagbaga na kanyak nga agabrod kami. Ngam lumabalin, diyak kumakayat ti umadayo. Nagkapuhikan? Tadi ka pala nagwang. Wang ko na maon. Inay, nadakan ton ijay. Agipaw ikka kininanang mo iti pagpatakder tayo iti balay ta. Sana balay ta, gudwata mo iti gastaws. Sa bagay, mayat matkit ni day ta kapanunutam. No kasta, nagbaliw ti desisyon mo. Ay, wan gayam. Jakmat ngamin amo akas jay gayam ti plano ni Lando. Apay, anyat plano na aya. Agudwa kami kano iti amin agastos. Ti kayat na, agi patakder kami pa iti balay may sakbay ngagkasar kami. May mayat matlaan ti kasta. Kan, saan na kanton nga isi-isian? Tada share mo iti magastos yu iti balayaw. Iso nga rod mat day ta tinapanunot ko. Iso akinayat kun at isumurot kan ka. Agkuyog tangarudan nga agipag na iti papeles ta. Agabrod gamot gaya ban anak ko. Diyak mo nga gilaklakad kan iti papeles mo. Wan nanang, taplano mi kanilando ti agpatakder nga umuna iti balay may sakbay ngagkasar kami. Ay kat, nagsaya atin ngay no kasta. Da kayon to ti pagpawitak iti kwarta nanang. Kat da kayon to ti makaammo makisao kanilando. Kitaan nyo tadyak kayat ti malugi. Masapul apatas ti magastos. Ay kat, isu, anak ko. Agpakada akon lando, inton rabiin ti flight me. Ay kay, saysayatan maron, Trabaho ti papanamijay. Ang mga manoy suka anak tunod da ka jayay. Anya mo day tangay bagbagamon. Isu nga rod anagabrodak, tapno makay patakder tay ti balay ta. Nasayata nga ron nukus na. Tay ta kumati ka na yun na panunutan, no da kan to jayay. Uray si kamat Ang mga no si kamat ti makabirok iti sabali. Sika nga ron, ti kinatulag ka. Alang nga biro ka manan iti sa bali katulag ka. Nagrigat ti trabaho tayo. Kanayon ang mabanog ti tao. Katanusan ta Sana bali, tadakil ti sweldo. No sa di, no laditan ti pangibabaon ang dagiti amo tayo apagdalusan tayo. Mayat kit di tagkukuyog tayo ang mapanagdalos. Kan agkukuyog tayon tumanan nga agawin. Sa bagay mo't kit di Kan, kumusta nga Narugyanan an ay patakder ti balayaw. Wen kano, rinugyandan. Ay kat nasayaat nga rod No makapagkasar kayon kanilan daw. Agsubli ka kadipay dito abraw. Saanan? Umanay mat siguro ti 2 taon ko dito tapno makabalay kan makapagkasar kami. Uray siya. Lepasak lang ti kontratak mo't dito Agawid aktong. Kahit anya ngay nanang, sa anak ba't lang nga nalugi?
Kitaan nyo tama nga nung sasauran nakmatan ni Lando. Ay, saan, anak ko? Naghuyog kami ang kimatang iti materyales. Kaya dua kami anak isaw iti karpintero, amang trabaho iti balayo. Nasayat mo't nga ron no kasta nanang. Agi pa itak pa iti paggatang yu iti baka kun kaldeng. Imbag to lang asang petak. Paadwak to. Tadyak kayatan ti agsubli dito eh. Naikat, adakan ka dayta, anak ko. Dandanin malpas ti balayaw ka ni Ria. Uwang tatang. Kahit kaano ngay ka na ti panagawid na may. Into malpas ti kontrata na Kahit nagkalaysa kayong taon. Kaya una tatang. Awan to ti problema may ta damo balay may. Maya mangagpaisaw ti napanunot jaw. Ti agipatak dari ti balayaw. Siya lang tinagpanunaw. Ay kastaya. Kawan mo tatang. Karumbang lang ang agudwa kami amin itigastaws. Kahit naimbag mamay ta imanugo mo ni Ria. Apay katasaan ng ngay. Hindi siya tinangasawa iti day dinanang mau. Siya amin tinaggastaws. Agbirok pa'y ka nagiti dadakal na iti sabong Idi day ta Sa nga uso nata sabong itang. Nalpasan ti balay dalando kon Ria abalayan. Ay, wen nga raw, abalayan. Ti isa sang putla ang nereya, ti maururay. Imbag kidi atay manugo ti anak mo nga agudwada iti amin na magastaws. Wen tapara lang kadakwada dayta. Naimbag ka nilan daw. Tauray saanan nga agabroad, tadamot ti jeep na pagsapulan na. Ay, way nabalayan. Kaya naimpod ti anak kaw. Saan agasta daw? Ay, kasta abalayan. Ay, nakuripot na dyan nga anak kaw. Ay, isugaya nga daurnong na, abalayan. Excited ako nga gawid, Jubel. Mailiw akon kaninanang kaniti kayan ayat ko. Uray syakmut Ay, kailiw kon ti pamilyak. Sana kung agsublay. Adamot ton urnong ko apang rugyak iti basit to ang negosyo. Ay, uray syakmat. Ay, makaina na tamatlangan. Saanan akaslak kayod kalabaw ta? Ay, wen nga rod Anya ngay. Magustuhan mo iladahat balay ta. Ay, wen nagbanugan ta day tabalay. Iso ang magustok nga ron. Ay, kasano ngay? Tulagan ta ti kasartan. Wen uray simple lang nga kasar. Ta saan tan nga gastos iti dakkan. Nagrigat ti agbirok iti kwarta. Win Dagiti latan asidag akakabagyan ti maaways. Kin dagiti kakaruba. Ket dumanon kayo nga rodan tapno matulagan ti kasarta. Kablawan kayo anak. Sa pala kumaata na ragsak to ti panagden na yung agasawa. Agyaman kami tatang. Kablaawan kayo, anak ko. Kat sapay kumata saan kayo nga agap-apa. No adasaan nyo apag kinaawatan, pagtungtungan nyo itinasayaat. Saan kayo nga agsinsinong ba? Wala na. Katagyaman kami Congratulations, friend! Oh! Imbag man na nakaumay ka, Jubel. Aywan, isugayan ti asawa ni Lando. Ay, Lando. Iso ti kadwak idi ija abroad. Ay, kastaya? Ay, maragsa ka nakamakamamukang ka, Jubay. Ay, kasta akmat Kat, congrats kada kayo adwa. Ay na, nakaragagsak ti umuna arabiita kasagasawa. Uray sakmat Lando. Nagmayat gayam tirik na ti adabukod na pagtaengan. Wala, nang runa ka, agpada, nagrigatan ta dahi ti abalay. Sapay la kumaa, tawan agbalin aparikot ta kas agasawa. No saan ka nga garamit iti parikot ta, awan ati agbalin na parikap. Uray si kamat Nawadwad mo ba si tinapasadag ita Ado nga minti pa sa hiraos. Kin nagsasarunot ti arkilat. Ay kat nasayaat Manungay mati na pasadaam lakay. Ay, para kanya ladajay na. Di kabil ko pala dito'y money bag kaw. Aywan, naibos gaya man ti pang kusina tayo Lando. Ay, kayang kanto gumatang abakay. Si Kated Dawayana. Iso nga no, samtag palingkay.
Malatain naman nagsawal. Nang duda kong kahit. Na, apay nga tangay. Di mat itad kanyak nilan do dagiti masapsapulan na iti ipaspasada na jeep. Siyak mat nga ron ti gasgastos iti amin nakasapulan dito'y balay. Ay, imbaglakit din tada urnong ko. Kan ado ti taraken ko ababoy, baka, kas kadakalding. Ay na, talaga ako ripot mat ti asawa. Oy, Jobel! Si kamat gayam ti masabat ko. Kumusta kan? Okay, aklang man. Imbag man ta nasabat ka. Ay na, awisan ka, inton agkalay sa aak. Talaga? Agkasal kan? Wan. Apay, saan ka di anak kapapate? Ah, ay, nakapatakder kayo kadimot ni ti balayo? Wan, friend. Kat, nagudwan nyo kadimot ti magastos iti panagkasaryo? Ay, saan? Naglaingan ngay. Iso ti lalaki. Iso amin at aggastos. Kan, adabalay nan, friend. Ay na, nagswerte ka matan, friend. Siyakat, gudwa kami kanilando iti amin agastos. Ay na, naswertsak lang mat-ate adamabalin na, friend. Ti ko namkit di, friend. Talaga nga imot ti asawa. Agdalusak man kit di ti sirok ti kama. Nabayagan na jak nagdaldalos. Sigurado ang natapo ko. Ay, idandan ko pailaang to'y kama. Ha? Aday ta, nawaya akon amang walis iti igid kan iti sirok ti kama. Ah, ne, anya may day ti kasla na balkot iti lupot. Kita man, na, alkansya daytoy ah. Ay, lukatakman daytoy. Apay pinakibiyang matel kan siya. Sakla ti mabalin na mga alay ti karga dayjay. Kasano, kat manipod nagdan nata, awan mat itad mo kanya akwarta. Siyak mat amin ti agasgastos. Imbagpaykit di dya asawa ti gayem ko, taiso amin ti aggastos di dya balayda. Pati pa nagkasarda, gastos amin ti asawa na. Imbagam ko makanya ka. Sana kasta. Basta mo ilatatakawo mo ti karga tel kan siya. No, adda panunot mo, saanan anaskin nga ibagak. Rumbang lang nga itad mo kanyak ti mapaspasadam at asawa na nga rudan. Naglalay nga mga imay. Sa tagtrabaho, itag ko kang katima gadak. Katun ah, ta asawa na nga rudan. Nagtrabaho ka mo ta, tapno ta kwarta. Ana, yag mo titinakaw mo karga tel kan siya. Awanan, nagastos kon. Inggatang ko iti linamot ta. Hawang ka babain mo. Urnong ko dayjay. Isublim no kaya mo na saya ka kanya, nay. Awanan ko naklangarudan. Uragan ano ka, nagastusan. Kano danda ni 100 ki amin dayjay. Nagastos mo amain. Awan nga rudan, nagastos kon. Paray, di magagatang kay tibaka ha. Uwan pare. Apay, adlala ko. Huwag ko ma. Ala, umay kunto kitaan pare. Inukod kun angay niyag dito'y balay mau. Adda di tarubaya niyaw. Impagukaw. Anya? Eh, sige. Kitain taman nga rob. Tanawag kinaawatan ta iti presyaw. Gatanga ka. Apay ngay nanang, awan mo tan may sa abakak. Anya ba ka? Tay kadakalan abakak, nanang. Eh, kano inukod mat nilan daw itay agsapa. Anya? Nangyapanan na ngay? Ay, jak mat dinamagan ah. Kunak ano amaw. Ay, saan nanang? Diyak amo nga inukod na. Ay, kahit mapan mo damagan iti asawam ah. Sa dino tinangyapan ng itibakak. Kuna ni nanang nga inukod mo. Inlakaw. Nagpuskol mo tan ti ropa man ang ilako. Kano saan mo nagbambanugan day siya baka? Nakwits ta na ha. Inalam ti karga ti alkansya. Kaya di mo man nagbanugan. Ay na, awan sir-sirbim nga asawa. Imot ka. Agsinatan. Kaya wala. Tangay si kamot ti mga yata mangisina kanya. Pumanaw ka ti balayay. Itad mo nga ro dati nagastos ko iti daytoy abalay. Awang kwarta ka maitagkaw. Anya? Apay tawan na luto amakan. Katagluto ka matay ti kanam. Anya? Manipod ita, agkanya-kanyatan. Awan pinakibiyangan nun, landaw. Anya? No saan ka makaanos?
Sika ti pumanaw dito'y balay. Di nak mapapanaw dito'y tadagastos ko dito'y. Naggudwan ta ti gastos dito'y. Wala. No ko na mga wampin na kibyangan. Di awan. Unay matigas-gasat mo anak ki asawa. Imbaglakit din Tasana kasta tinaki asawaak. Saan na abibyangan ti sweldok? Iso amin ti aggastos iti kasapulan mi iti unag ti balay. Aya, imbag ka pa'y. Siyak nga'y, awan pulos itod na asapul na. Di mo pa'y lasinaan. Kaya't ko asinaan Ngam di na mat itod tinagastos ko nang ipatakder iti balay. Awan kanok kwarta na. Di, si kanti mangitid itinagastos na ijay balayo, tapapanawang mo. Nawan mga kwartak nga itod ko. Dahil tala ang atirigat na, Rhea. Apay nga, di ka naglaba. O, may sukon. Na, naglaing kan. Sanayang agkanya-kanyatan. Laba am tibadom, talabak mo tibadok. Ha? Kasta ti kaya mau. Ay katwan total makasarili ka mo laang. Sige Tangay kasta kaya mau. Agbiro kak iti para lutaw. Para labay ti kawas kao. Yawi ko to yun Ay kat makaamu ka lang daw. Aramidam takay kayat mo. Imot. Awisin ka kumama pambangan ay Elaine. Tapno da magkasango ka mangan. Ay wala manong. Day talagayam. Ay, mabalintag damag. Ha? Anya day tangay manong. Balasan ka pa ay. Kuwamot. Apay aya. Kamangan no mabali na nga gaharam kang ka. Mga manod asawam. Kandang hindi ka magkinaawatan. Iswa nagsina kamay. Ay, kastaya. Kuwain, intang rob mga anay. Mabibisina ko. Ay, nanabasugak unay. Talaga na mas tiluto na dito'y apanganan. Kanayon ka kadiamangan dito'y manong. Kuwain, manipod din na ilutuan ti asawa. Dito yakon ruwar amang mangan. Talaga nga ron na saan kayo nga ginawatan? Ano, saan nakapayon nga ilutuan? Huwag nga rod ading ka. Ay, ala. Iyag mong tibayad tikinan mo, tagbayad ta. Anya di ko na manong. Una, tibayad tikinan mo, ta mapana agbayad ay. Na sika nangawis kanyak mo may mangan. Itapagbayadan na. Karong bang lang takinan mo nga rod. Apay, sakit agbayad ay. Na no di na kumay nayaban, jak kumay mimay. Kuripot ka magayam. Ay, makamukang agbayad. Di na kumay nayaban no pagbayadan nak mo lang. Imbagam kumaakay kay bigayam, tapno saan na kasi murot kan ka. Marwam kayo mo ta babae. Mahilig kay itilibre. Pa! Aglamina mo tayo. Ay, agurigura mo tayo. Sa dino ngay tinapanan ni Ria. Ay na, nagriga magayam tag may mahisa niyo. Sabay maulawa mo na tumadarag. Ay nasabay lang ko mata sumang po ni Rian. Sa dino naggapwam ngay. Ti boyfriend ko Anya, apay ang daboy primaw. Kat adamat JF mon saan? Ay, saan ko pa yung may lagil pre ni Aileen? Nga mararmam. Wine. Oh, matlagayam. Kan nagtulag tangag kanya-kanyatan saan ka de? Ay, pangasing. Tapag saritaan da ko may tinasaya at ti amain. Saan nga asawa ti pangibilbilang am kanyak lando? Ay, kwa, di ka pa'y makiboy-boyfriend ta, urnosan ta ti aming kadata. Apay anak kaida ka dita kat imalaldawan? Aguri-gura nga ron. Diyak pa'y nakatumari ti agas. Tamaulawa ka bumangaon. Ang mga numabalin nga igatangan nakitiagas ka. At ti paggatang mau. Ang mga numabalin nga ilutuan nakiti ka nag. At ti paggatang mo na 500. Bagim data suklinan. No kasta ko maakanayon, amang ted ka iti kwarta, dinagmayat landaw. Itatanay baga na ka. Agsarita ta ko may tinasaya, Tria. Nyat pagsaritaan ta, Sinam ko man ti bagbaga maboy primaw. awan boyfriend ko, kung kunak laang dayjay.
Ada nga min na idanon kanyak, nga da ka no babae, akadwam anakan iti restaurant. Awan day niya babae. Awan lata ti makaartap kang kabakay. Jakayat ama pukaw ko ti kaskeng ka. Ay, wana, ngam di mo mataramidan ti pagrebeng ang kas asawa. Ay, manipot ita. Itad ko amin na magdakaw. Makamu ka na mangi budget mo na mangi dulain. Basta saan tangagsina. I love you, Ria. Asawa. I love you, matlando. Kat agyaman ata nakapanunot ka matlaangan. Nagginawatan kami nga ro di ti asawak kat naurnos mi manen ti bagbagimi. Di nakmatan inimutan ti asawak kat ita adan anak mi. Kataging kayta, ipapainan ti pagrebengan na kasasawa ka na mati anak mi. Banag apakaragsakak launay. Alakastan ti pagayam mo, Rhea. Ditan ti nagpatinggan ti kapadasan ni Kabsat Rhea. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para ti script ni Angelo. Isagsagot ka na kayo ti YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Agyaman kami, Diyos tagnina, kada kayo amin. Hello everyone! Kumusta kayo manan? Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Malo, Tintay Drama. Ngamsakbay na Makablawa Mampay, Danelli Cortez, Esther Draculan, kani Gerald Tenaza, Dita Alicia Isabela. Kastoy manti ko na ni Kabsat Malo. Dear Manang Biyanang, maminanuak amaluko, takanayon dak nga itarayan dagiti pakirelasyonak. Banaga pagsangsangitak, kan pakaisi-stressak. Rogyak man nga rod, ti agsalaysa. Hey man, lolo ko! Lastog ko na nga ikasarnak nun. Sa balimatin kasarna. Anya man tisang sagita maud si Kamalaw. Dayjay nga, Sir Biliano Kuna na nga syakti ikasarna nga man matgayam. Sa balimatin altar na. Nabiit kayo pa'y lang amin anagam mo ngam nagtalag ka adagos ken kuana. Inaklon mo adagaws. Kat nagkarimat nga ron nga ikasarnak. Kuna na pa'y nga agbalay kami iti bagyo, ta kuna na nga adalote na ijay. Kuna na pa'y nga gumatang kami itilugan mi nga van. Basta edit ko kano ti dayaw ko kanya na. Ngam, idinalpasan ti raya-raya. Nagpukawan nga kasla asok. Maala, pag nakmamday ta. Namin adoon alinuko da ka. Ngam di ka maagnak-nakam. Takasanaw, tunggal adagaram ken ka. Aklo na maadagaws. Awampay na po utak a binastid mo, mate. Aklo na ngamin amin nga agaram ken ka. Nga uray di mo maunay am-amaw. Kat kunak ano final day jayan. Kunak no isunti mang seryoso kanyak. Nga mawan latagayam. Nagsakit dito nga mang mangyayari kanyak. Ala, adan tulat tamang seryoso ken ka. Basta di ka agdardarasunos ang mga kloon kadagiti agaram ken ka. Paliiwan pa'y nga umuna, no talaga napudnudakin ka, anak ko. Ay, kayat ko tagbartak nanang. Kayat ko di makalipa. Malab, damag ko nga intarayan nakakanuman ng tinubiyaw. Pudno aya. Wan nga ron, ngamawan bibiyang mo ijay, tatabantor. Pangaasiman, han mo nga na yun nante stress ko. Nabayagan nga binastad ka, iso nga sardangan na ko niya. Konsernakin ka. Nga masaak matlama kasingit nga agarim king ka. No kasta apanawan nakatinubiyaw. Kaya't kang anding ayan malab. Kayak nga andi ngayon tibagik, tata. Hangko nga kasapulan ti andi ngay mo. Kaya't mau, tain tagbuya iti sinay. Ay, manjak, ninanang ko at awisamhan nga siya. Sikati kaya't ko akadwa malab. Manjak nga ron. Sige, panawan kayong tani, adya pa'y papanak. Kunak man daw binastad mo ni Bantor. Sumanubli mo lata dito'y balay, anak ko. Ay, wan nga ron makapasuron. Basta ag-break kami iti maboyfriend ko, paspasan na matanti umay ag-aram. Imbis nga da kayo ti araman na takatawanan nyo. Ngam syakit din. Awan babay hindi dyan nga lakay.
Ay, kasaritam iti nasaya at anak ko. Di mo pampabainan, tamaditi kasta. Respetuam lata, talakayan. Ay, anya nga tano padasak matima kay boyfriend iti lakay. Anya? Siguro, no tataban turti pa kay boyfriend nak, hanak nga alilawan day jay. Siguro talakayan. Kan maysa, nakajakpatan ano kaskan kati maasawa na. Ay, wen nga rod. Ngam, awan mat nga minarek na kanya na. Awan nga pulusumgar nga dut-dut ko, uray maysa. Ikaw na? Nariga mo no pilitam tibagim ang mga klon iti di mo mat ay ayatan anak kaw. Ay, kaanon to nga tangay nga makatumpong ak itinapudno nga lalaki aya. Dumteng tulat taday ta. Basta ikararag mo. Kandi ka agdardaras. Taamangan no saan pa'y nga ita ti umno apanawan anak ko. Hello, miss. Mabalinti makiama mo? Ah, ni, itadtala nga makita ka ito lugar mi Tagano ka? Nagbakasyon na. Di tabalay daninong ko adaryo. Ha? Ay, kastaya. Uy, nagwapo mat dato yung nga tomboyan. Wan, tomboy laki ti datoy. Kas lalaki mat nga pay-payso. Ay, siyak gayam ni Rio, ading. Siyak mat na malo. Nice meeting you, Malo. Kastamat kan ka Rio. Ay, anya ti kayat mo merienda. Ay, bagam laan, tag merienda taman dito yung store. Kakaiso na anagam amuta. Katuan Uray may sala nga biskwit kan may sa nga juice mabalenan. Sige, nana. Dua man a juice kan dua biskwit. Pakilis tampay lang, nana. Tanabatik ti wallet ko ijabalay. Bayadak no madamdama. Day, unay day tan apabang lumalaw. Ay da umaya mo umanan. Nabayagadi ka nagbangbang luwa. Italaang manan. Apay, adaman ng nobyam. Kasta gaming ka no ada nobyam. Umaya mo tibang lom. Ano ko pa nga nubyo, nanang. Ag-ar-arampay lang. Asino man ang day tangay? Diyan ngay anak ni Tata Dario iti bunihag. Nagbakasyon ito lugar tayo. Day, di ka man ang nagdarasunos malaw. Kita na mga radamang asawa na. Ay naawan nanang. 101% nga single day jay. Ay basta, di ka nagdarasunos. Bayam nga agaram iti mabayag. Napaliiwam na imbag ti ugali na. Ay, kasla kayat kon nga aklunan ni Rio. Anak kong kadayta No kaya mo man ang tiagsangit. Alay, aklo na madagaws. Si ka mo tiagsangit. Saan ba ta siya? Ay na, awan to ti sangitak ta sincere kanyak ni Rio. Basta ti makunak anak ko. Paliiwam anaimbag ti ugali na. Di mo aklunan adagos. Tanarigat ti mailawan. Nakitam di agar aram kinimalo nga anak mo, Lulet. Ay, sampay di maimimay dito'y balay. Ibagbagalaang ni Malaw. Tsaka amo no pangar-arman na iti anak ko. Iti cellphone siguro Kay Loy J. Estor ti pagkikitaan ka. Kasta aya. Ay una yan dyan anak ko. Imbag ano ba rupay dyan lalakay. No ngay adaman ka inagaw dyan anak kaon. Ha? No kasta? Di mo amo atumboy di agar aram iti anak mo. Nay. Nay na ba imbaga day ta? Diyak amo bantaur. Ay, sos. Bagbagaam di anak mo. Ungtam no kasapulan. Apay, di mo kaya ti maadan iti apu ko. Kayat ko Kasano nga rin nga agsikog ni Malaw no dahi dyan ti pakirelasyonan na. Kan di da pa'y makapagkasal. Bagbagaam di anak mo. Ibagam alalaki ti pakirelasyonan na. Tanong siya, uray la kaya ko. Makaputo takpay. Di uray 5 tagbalintong apo ko no siya ti pakiasawaan ti anak mo, Lulit. Nanang, inaklon kon ani Rio. Anya, apay nga
Nagdamag ka kumapay mga umuna kanyak asa ka nagdesisyon anak ko. Ala, hanak matan nga ubi nga basit. Amo kontar aramidak nanang. Di mo amaw tar aramidam. No makirelasyon ka, tay lalaki. Saan ka tatay padam a babae? Niriyo nga ron tilab ko. Pagan, anom ti lalaki nga inuluklukon na kamat. Kitaan nyo ka di, manon nga lalaki tinang loko kanyak. Nag-ado nga yung karkarida, ngamawan matinungtong palda. Tinudtudok dala ang datoy puso. Sinugsugat dala ang. Iso nga manjakon ti lalaki. May mayat siguro ti tumboy. Barbar ang hanakon nga masakitan. Kanuray no tumboy ni Rio kat nagwapo. Ado ba ti atiwan na nga lalaki Jay lang busis na ti babae. Ngam ti taktak dan nakatkasla perfect nga lalaki. Ay na, ijakab mo kang ka. Makaamo ka nga rod. Wan ang amin. Noon niya ti pagragsa kakat suportaran niyo. Hanga kasta nga kun kontra niyo. Awan ag-apa tayo no kasta nanang. Anya! Ne, siya kamat gaya Mario. Ala, sumrak ka Intag shopping, malo. Ang bye-bye som. Wan, gumatang tayo ti baro abado kan sapatos ta. Ay, kababain samat kanyam. Di ka kadiag babain. Taagayan ayat tangarudan. Hala, agrobot ka tayong tag shopping. Ne, nabatik magkayam tayo wallet ko. Anye hamatan. Sapay sagsasangaribo amin nakarga tayo chay. Ay, kat yung kabiit sublian Maladaw nan subliak pay lang. Ay, bumulod ak pay lang iti kwartam, darling. Bayadak to. 10,000 pesos niya karga yung wallet ko. Iso 10,000 ti buluda ka niya. Ay, awan matikas nga kwartak. 3,000 lang dya iduldulin ko. Ay, mabalin siguro day dyan. Ngam panayunam kaninanang mo. Uray 2,000 ti panayon mo, mabalinan. Bayadak matlaan no makaawid ta. Dumagastan to ijibalay, tadagasan ta ti bayad ko. Sige nga Rod, mabiit lang darling. Oh, anya ngay darling. Magusto ang matlaan, ti ginatang tawalit mo. Wan darling. Uray nalaka ngam nagpentas, kaslag balor iti ribu, ngam handa nga mo, 150 lang gayam ti balor na. Wan nga rod. Kasi ka ngay, nagustuhan mo't lang ti sag ko 4,000 nga sapatos mo. Ay, wan darling. Ay, wan. Intapay mangan. Mabisinak. Ha? Apay, ada kwarta nga pagkaanta. Awan matan na bati iti kwarta. Taing gatang ta iti t-shirt mo tinabati. Adam amok nga kinkuko iti pakanan. Mapantay jay. Ha? Akat, sige ang aron. Makaamo ka, darling. Sige, agbusog ka malo. Kanam amin nakayat mo, tasyak ti makam mo. Ala, nag-adon ti in-order mo nga makan. Awan pagbayad ta. Nakasarita kung ti akin kuka dito eh. Utangan tapay lang ti kananta. Imbag no kayat na. Uwan, nasingpat day jay. Iso sige, mantalatan malo. Nabsugak malo. Ay, dito'y kapailangan. Ay, nakasarita bit tigayam kung akin kuka dito'y pakanan. Di ka pumampanaw dito nagtugawa mo. Urayan nak ngagsubli dito eh. Ay, sige nga ro, darling. Uy, apay ngay. Napnapanan nga tanday diya nga Rio. Diyak matanasiputan ti tinurong na. Adala ang tanday diya yan ti kahirang amawan matan. Ag-awidaksan. Imununan sa matan nga nag-awid da diya nga Rio. Ha, rumurakit din ito'y. Miss, mabitar. Ha? Apay, sir? Sa dino ti papanam? Ay, agawid akon sir, taawan matan diya kaduak. Intarayan nak sa matanan. Di mo mabalin ti pumana. Di pa nabayadan ti kinan nyo. Ha? Ni? Kunak manon na kisarita kanyam di kaduak, sir. Kuna na ngamin nga mamuna ka. Kat utangan na kano pa iti kinan me. Ay, diya ka mamuti ka doon. Kuna na nga agsublit amapan mangirwari ti kwarta pagbayad na.
Ngamawan mo tay. Kuna na amabit lang, ngamawan mo tay. Basta tugaw ka dita, miss. Ngamno at da kwartam, bayada mong tikinan nyo. Ay, awan mat nga rod kwartak, sir. No kasta nga rod, di ka po mampanaw dita. Agtugaw ka lang dita. Urayan tati pa nagsubli ti kaduam. Makaturturog ako nga gururay. Tuy, ayan na ngayon na dyan nga Rio. Ay, Oh. Agkapi ka ba, miss? Inyagan kay ti ka ba? ay, agawid ako man, sir. Tani, sumipngat matanan. Sana mabalin, miss. Urayan ta dya kaduam. Taimbaga na adi ka kanu papanawan, aging ga adi agsubli. Anya? Ay, apay, mano amin ayati bayad jakinan me. 2,000 amin ading. Nada ko makwarta kuray bayad akon. Ngamawan mat ngamin. Ay, agawid akpay atay nakpagalay ti pagbayad ko. Saan na mabalin? Anyat amok. Amang ano di ka mat agsubling. Ay, agsubliak, sir. Promise. No kayat mo, duha tama pa ni Balayo. Ha? Ay, mangipas pa subuday dyan nga Rio. Ay, sige, mapantang nga ron ije balay me. Ang usaramanan iti kwarta aya. Tay dinawa mo iti agsapa ngay akwarta. Ay, basta mangtit kayo ni iti 2,000. Bayadak tumatlang no andamanan mapurdiyaak. Darasan nyo tani. Ag-ururay di pagbayadak ijarwar. Mabiit lang, Arod. Nay, anyat sang-sangit ang malaw. Ikan sama na naturog idirabi ay. Naalingag kong agsangsangit ka idirabi ay. Sa ita, agsangsangit ka pailaan. Manja kon nga talaga, nanang. Manjamon, tay. Tiag ayat, Ah, Agpapadamat gayaman namin nga tao. Lalaki man wano babae, manangal lilaw matlatagayam. apay aya. Bulbulas tog na dyan nga Rio. Awan matgayaman ito'y lugar tayo. Nagbiyahe ka nun nga nagpa-Manila, tagtrabaho ni Ije Manila. Di na pa yung bagbaga-kanyak. Anya, ala, sana balik, tawan na pukaw kang ka. Anya nga awan? Katno kinwarta anak nga ron. Ingatangak pa iti sa 4 mil nga sapatos. Kanjayin tarayan na nga kinanme. Anya, ay naglukon no kasta. Apay ngamin nga ingatagam. Kat ko na namat ngamin nga bayadan namat lang kanya. Gampi manaw mat gayaman. Sa lawas awda dyan nga tao. Ay day tangamin ti madikeng kaka. Tanaglaka ka ngagtaltalag. No adakid dawendaken ka, itad mo maadagaws. Anya nga ita. Naimbag nga orasyon, Nana. Ada ka din ni Malo? Ay, ada baraw. Ang asino da ka day? Siyak tagin ko ko iti pakanan nangananday di plaza, Nana. Ada ngamin kamali iti listaan nga inted ko kenkwana idi. Mala, mabiit lang taya bakti anak ko baraw. Apay, ada pa'y kurang ko. Dayjay matan nga Rio ti singaram ano, ada kurang ko manong. Sana ding. Sobra kindi Ada sobra na 150. Iso nga umay ko isubli. Ha? Ato yating. Sorry no, nagkamali ako iti kwenta. Isublit to'y sobra 150. Kanti imbayad mo kanyak. Ni, apay nga isublim ngay. Basta isubli. Tamas siya nakitinam. Amok akwarta na timbayad mo kanyak. Alam, awata mo to'y kwarta ading ko. Ay, anan, kababain mat Alakit din ading. Di kagbabain. Tamanin po dita. Kanayon na konti umay dito'y balayo. Ha? Impakada kon kininanang mo ti panang sarungkar ko kanayon keng kaading. Kat kunanamat, sikat ti damagag. Okay ka dila ang keng ka no sumarungkarak tumanan? Ala, apay nga sarong karanat. Basta, muam to, Malo. No kasta. Agar-aram dayjay asesar ken ka malaw. Uwan nga rod na nang, hano kon nga aklonan.
Sigurado matla nga lokonak tumanan nang runak at guwapo. Kasla na singpa matilangana. Nadayaw pa'y. Madlaw ititigtig na ikan panagsasaunaan na singpa. Baka ngay aging sisingpat manan. Iso nga haanan. Adakeng ka na ita, anak ko. Kasla na singpa matilangana. Ay, uray man pa'y singpat na amin nga singpat. Hangko nga kayatan nanang. Awanan ti panagtalak ko kadagita nga lalaki. Sigurado ka. Wen nanang, nadidigra akon. Iso nga bastad akon nga dagdagus. Ala, auntie. Agar-aram matan kanyak ginagaram kiniinsan malo. Asinaw. Jay agnagan iti Cesar. Wen, auntie. Katanya ko matidakas na ngay. Binastad mo nga minimalo. Wen ka nga ron, auntie. Kani, insublat nakmatan nga inaram. Kasla na singpot mo dayjay alalaki anya. Wen, auntie. Iso nga aklunat dayjay. Kursunadak ti ugali na. Agabay ka kanaw inton kasarja kasinsin mo malaw. Ni, asino nga kasinsin ko nanang? Di ngay Leslie. Ang kasaran iti mabiait. Kaamaw no asino ti mangikasarkan ko ana. Ha? Asino nga'y nanang? Ni Cesar. Di binastad mo ang nag-aaramkan ka. Anya? Uy, no kasta? Han nga mang luklok ko na diya nga lalaki? Ay, saan siguro Taikasar naman tandya kasinsin mo. Kat, kumusta nga'y tadi asawa na insan? Kastoy, naragsak insan. Nakasingsingpot ngamin ni Cesar kanyak. Ay na, jak laing pagarup. Grabe ti kinasingpot na sika. Di na kaya tapagtrabahuan sika. Kanaggagat talaga. Uy, mayat nga rod ano kasta? Sige insan, tagawid akon. Adapi ngamin papanan mi iti asawak. Ay, sayang. Pinalos pusak ni Cesar. Kunak manumang lukluk ulang dayjay. Ngam sincere mat gayam. Ay, inaklon ko kumaidi. Siya kumatiin kasar na. Nagsayang matanan. Kasta unay nga apal ko iti kasinsin ko ta nakatumpong iti nasingpet ken nagagat nga asawa. Kadaging kay ta naragsak talatang agdandan na. Ket adda pa yan talo nga nakda. Masaya nga nak ngam awan maramidak. Basol ko ta pinalos pusak. Ket ita single aklata ta mabuteng akon amakin nayat. Ngam na dapay siguro masara kakakas ken ni Cesar mabalin na makin nayatak manen. Ngam kaslawan matan ti makita kakas iti nakiasawaan ti kasinsin ko. Iso na saysaya at lang agbakbakit akon abalasang. Ngam ti maylaw anak manen. Alakastan, tuy gayem mo malo. Alaga kayem ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan wano kapadasan ni Kabsat Malo. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan. God bless kada kayo amin. Hello gagayam, naimbag nga oras yumanan nga awan labas. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Pakasaritaan, wano kapadasan ni pagayam nato sa napud no anagan. Tintay ibasa ka ni drama ita. Ngam sakbay na makablawa man pa dagiti sumaganad. Happy listening kada Ma'am Maribik Kibael dita Singapore, Ma'am Jasmine Rivera, Ma'am Marita Kokyak ni Sir Alan Bartolome. Kastiman nga ron, tiko na ni pagayam nato. Dear Manang Bianang, sigod anasing petak. Nga bayat ti panaglabas tel daw, kan ga po kadagiti may imatangak, nagbutengak, iso ano mabalin, jakon kayat tagbalin, anasingpet. Katap numawa tam ti amin, rugyak ti agsalaysay. No kasta, naital umanan ti posisyon ni Diana ije trabaho na kabagis insa. Wen kabagis dalen, nagsarunuda nga agkabsat na ital o iti trabaho na. Ay na, ay,
Maragsa ka na para ka nagiti kakaanak kakabagays. Nagsisingpod nga men. Puli tayo ngamin tinasisingpet kabagis. Ha? Ay, sa bagay mo't di agpaisot ako nam kabagays. Kahit ninatungay nga anak mo kabagis, kumusta ti trabaho na? Ay, kat nasaya at latamat Inikan ni bus na itilugan na. Tanasingpet ka nung amin kadakwada. Ay, agasam man. Anya alugan ngay, branyaw. Saan? Daan alugan. Daan pa'y amodelo. Agam mayat pa'y may. Isuwati usaran na ama pa nagtrabaho nung kwa. Nabayag mutin ni nato iti pagpapayan na kas family driver anya. Una, nagagat mo ngamin ni nataw. Kan talaga nasingpet. Isu akay kayat dagiti amo na. Kaspet la ka dagiti anak mo Nagsisingpet da. Awan apulos bisyo da. Tila nagdumaan da. Awan na'y lepas ni nato a kurso. Idinto tadagiti anak mo kat di adal da. Sana bali ta napintas di trabaho na. Kanayon ti outing da kadagiti amo na. Kanayon da ngagpasyar kat. Makitkitak itipos ni nataw. Una. May laklak amno kas day ngagpasyar dagiti amo na. Ta driver daket nga raw ka ba guys? Ipagdalin. Adanin natong anak mo. Ay, aday dya kusina manay. Aglutluto iti pangrabian may. Apay kaday? Mabalin ti sumrek. Kada ko may bagak iti anak mo. Ay ala, sumrek ka manay. Pasensya kayo nang Kyle. Diyan makasurot, iti pangawawisan nyo kanya. Amay. Di mo kayo makasirpat iti balasang. Hay, nagano ti babalasang ijay. Tapno makaasawa kan. Ay, sus. Ano pa ti arak ijay Libre ti mainom ijay nataw. Diyan magin inuman Kyle. Ay, sus. Lumakay ka na baraw. Agam di ka pa nakatimtim iti arak. Wala. Di mo mapadasan ti imnas ti panagbiag no kasta. Indaki din. Ala, mapangkailat tanang Kyle. Diyan nga ron umay. Uyudan ka mo di ka umay. Ay na, bayaw manay. Di mo ko mapilitan ti anak ko, no di na kayat. Saan nga min nga inom ti ka anakam? Di mo tultuladan na di tatang mo akapsar ka. Na-enjoy na ti biyag day jay. Tanapadas na kami na bisyaw. Ang musika. Grabe mo ti inasingpad na. Amang ngamin itden na nasaya dagiti bisyo ang Kyle. Kasi to'y anak ang ipagdalin. Di naman nanam ti imnas ti biyag. Nasingpad lao na Awan na. Mabit ka, matay, no kasta. Ay na, tila ibagbagam manay. Mapangkakidain. Tauray anyat aramidam. Di mon tumaawis ti anak ko ama panagbisyaw. Tanasingpet to'y ka anak ka manay. Ay na, naimbag ta nakita kakabagis dalin. Nibayaw mo amaning. Intaray da kano'y di ospital. Apay kanungay. Naan-anaw. Ay na, nagmotoran na bartek na disgrasya. Kanabtak sa kano'y mogeng na. Anya? Ay sus, kumusta ka nun nga iti kasasaan na? Diyak mo Ngam, atapon da 50-50 tibiyag na. Tagrabe ka no, tinapagtang na. Anya? Ay una yan dayjay amaning. Dilagnak-nakam. Nadisgrasya man iden gapo iti motor, gapo iti bartek na. Wen nga rod Ay na, sapay la kumatag biyag pa'y mo't. Kumusta ka, bayaw? Kunak namatay akong ipag. Imbag ta nakalasa takpay. Apay ngamin na nagmotor ka na bartek. Awan pa kay naigan ti arak iti panagmotor ko. Talaga kiti a disgrasya. Ay na, di mon ikalintegan ti panagbartek mo. Taday tati numero 1 arason, no apay ana disgrasya ka. Saan? Basol jay motor, dadadaal na.
Nawanan iti prenaw. Iso na doong para. Ay, Igyam nga minan ti agbartek, bayaw maneng. Di mo ko masayangan ti biag mauga pula ang iti dayta. Agyaman ta concern ka kanyak ipag. Ang ulitag, awan baso ti arak. Basaw di mo taor. Papanan nyo, nanang? Inak makilamay anak ko. Ha? Apay, sino natay? Ni tatam nga iskaw. Natay magaya man idikalman. Ay, no kasta, di na nalasatan di sakit na. Huwag nga rod kaasimot. Sapay ubing bay da ijay. Takasin senyor na lang idinapan abulan. Huwag nga rin, nanang. Nagsimpo da di akalugaran tayo. Manipod ubingat. Ikanak itimulan na aprutas iji arubayan da. Aging galim makay ka na parabolat ta. Ay talaga nasingpet day jay anak ko. Awan pulos makunakken kwa na. Managtulong iti pada na tao. Ay, naadaan matpi man iti sakit nga isumet ti impatay na. Ay, oray da nga ta umaya makilamay. Agpuli sa labi ay. May kayo magayam. Nakilamay kayo magayam ipagdalan. Ha? Ay, sos. Kaimimbag mo pala ang nabartek ka manan, manay. Sana ka nabartak. Nakainumak lang. Sa nga gasot mo makidipag. Tayo nakitaya. Barang makatsamba. Ay na, iparit dati sugal dito'y lamayan. Kaya nga ipalit. Itulog na. Diyan mismo nga kimbala iti nangirwar iti baraha. Anya? Ay na, agawid ka kitden taing ka maturog. Ay na, tanggadan pa'y matdagita sugat mo agas ka pa'y laan saan? Sana unipag. Naibusin. Iso mabalid manaw. Ay nakabagis. Kay tabtabon laang day di paris kung adaman na tayo na kalugaran tayo. Sino man ang kabagays? Diyay nasingpet atano dito'y barangay tayo. Ni Ruding. Anya, apay kanungayan na tay. Naatake ka numat. High blood ka nung amin. Kastaya? Ala, sapay nasingpet day dya atanod. Nagagat nga agriskyaw no ada aberya dito'y barangay tayaw. Narespeto pa'y day dya abaraw. Wun nga rod Adumetan atin ay tultulong na kada kami day dya atanod. Adapay kidi utang ko kang kwa na Isu nga naktubayadan kan ni baka na. Inta makipalot ka nahan. Ha? Di makisugsugal lang kay. Padasin ka day. Uray maminsan lang. Kita no ulit-ulitan. Ay sos. Mayat si ka. Nang runado mga bakakadakan. Saan nang kay manjak? Ay nasingput ka launay nataw. Maditikas na. Apay, kaya't mo timatay adagaos. Ha? Paliiwam, dagiti matmatay dito lugar tayo. Puro na sisingpal, dagiti matay. Kita ba? Nagsasaruno, dagiti natay dito lugar tayo. Adaya, nadamag mo abarong bado anatay. Kaawang paymay. Kyle? Iso, anaregrigat amatay dagiti masamang damaw. Iso, adi kag sing-singpal. Mabiit ka matay, lukas ta. Insan, anda ni Auntie Dalen. Adama insan. Apay, anya masapol mo ngay kanina na. Ay, sumra ka. Agyaman na kinsan. Apay ngay tagsay kamatay. Umay ko kumay baga ka ni Auntie. Kanoray si kamatan Umay ko kumay baga. Nga anda na duktalan dagiti doktora sakit ko. Anya? Apay anya sakit mo insan? Anda kanser ko kat adan taning tibiyag ko insan. Anya? Diyak pa'y lamaklon day ti anamwa kasinsin. Iso may si stressak. Kaya't ko ayam kas ti sakit ti barukong ko.
Matyam mo ka madingay naramid ko iti pada ka tao. Ngam no apya na pasamak ti kastoy kanyak. Diyak matukod da panunutan ninsan. Intaray da ka naman ang di ospital di kasinsin mo, anak ka. Kimaro ka no tirikrik naan na. Ay, kasi mo da dya kasing singaw. Sapay iso ti kasingputan nga anak ni Auntie Insa. Ay, nasingput da maki di amay. Ngam ni Insan Georgia ti kasisingputan para kanya. Ay, nanang, di kay makadlaw. Apay. No asino pa'y dagiti nasisingput ka isuda mo ti matay. Ha? Iso ahuston sa mo, iti ko na ni Uncle Manay. Anarigat amatay, dagatay dakis ti ramid na. Ay na. Ay ran nala siguro mata. Saman! Ada punto ni Uncle, iti kanayon na ngay baga kanya. Kita nyo ni Uncle Manay. Nagdakis ti ugali na. Mamartay, sugador, nagtatakaw pa'y. Namin anon na disgrasya. Ibagbagada pa'y 50-50 ti biyagnan. Yung nagbiag mo ilata. Iso mamati aksan ka ni Uncle ka. Ha? Anyat kayat mo asawan? Madin sa tinasing po unay nanang. Tama biit amatay. Anya? Ay, tila sa asawam. Kas jay laang ti kuna ni Uncle mo tapno ada kadwa na nga agbisyaw. Di na ka ngamin maalukoy nga agbisyaw. Iso atila ibagbagana. Pat-pat day jay nga Uncle mo. Di na amaw ti ibagbagana day jay. Mapay magaya maninsan mo at Georgia nataw. Ay, ngardang kal. Di na nalasatan ti sakit na. Kasi man, nagsingpo day nga insang kaw. Iso ti close ko akasinsin kaw, akaanakan ni nanang. May sama na napamanagnag na itanataw. Nasingpet man ang ginatay. Isosi ka, agpanunot ka, nasapa pa tiyamin. Agpalpalo ka. Apa inya kaya mo sa uwangay? Inya kumabaliwa kang kal? Baliwang tao galain. Di nga unay agbalin ang nasingpet. Agpakawala ka matay ka na kan. Kita na. Namid adon ang nadisgrasya. Nagbalin pa yan a critical tibiyag ko. Agam, si bibiyaga lata. Kita mo may sa kalugaran tayo. Naguyag. Hindi ko naggurigor. Pagamuam na tayain. Nasingput man ang dayjay. Iso amadit ag singsingput na to. Agwul-wul ka kiday. Ay, maminsan, adam agpaiso punto yung kal. Tapod no dagiti bagbagayaw, pasig anasingput dagiti matay. Patsin na kunak to makika. Iso ano kayat mo, nga umatindog tibiyag mo. Ay tuladan hap. Sumurot ka kanya, tayo takidag happy-happy. Bayam ngay bagada barumbado ta. Tinapatag, umatindog tibiyag ta kanakan. Papanam katraben anak kaw. Ay, ikwa, ingkam makisala nanang. Kadwa niyang kalmanay. Anya? Ay, nay kita Di ka unay makikuy-kuyog iti dayjay nga ulitag mau. Ta isungsong na ka iti dakas dayjay. Pagbigyak, takanayon na nga awisin no kas di nga napapanan na. Kanayon kumapaayang. Italaang dayta Tanay, adapay trabahong inton bigat anak kaw. Agawid ka adagaws. Yag mo amin na kwartam nataw, tapangabakan ta. Ay na. Awanan Intag ko aming kingkan. Naipaabak amin na kwarta kaw. Adya! Ay, sayang. Apay, awan kwartam iji bangko ayan, tayo tamangirwan. Jak inala, tiitiin ko angkal. Anda iji balay. Sige, inton bigat nga rudan. Agsublitan to ditaw. Intapay kidiagsap. Panglantang iti pagsat ta. Adda sokek apag inuman. Mabalin ta ti umutang ijay. Utangan ta, ti inuman ta. Nato! Agreeing ka, aldawan! Uy, Nato! Apay ayan nanang. Aldawan! Apay di ka mapanag trabaho itaya! Aglangan na, tanasakit tiulaw. Kung makatultulog ha. Ay na! Kasano ayakit parbangon na nidisimbang put ka? Napnapanan yu ka ni uncle mo aya! Kaya ko pa'y timaturog nanang.
panawan da ditoy. Di kan simsimrek iti trabaho manakaw. Kan kanayon kan amarabyan nga agawain. Pasaray mabartag ka pa yan. Kan damag ko makisugsugal ka kanaon. Apay ay apakibyangan nyo aming aramidag. Kaya sa anak mga ubingay. At danakam ka. Nagbaliwan ti ugalim anak ko. Saan kan akas iti sigaw? Apay ngay. Maday tinasing pag-unay. Tamabiit amatay. Ni angkel mo nga men, di kanayon akadwam iso akaran kan iti ugali na. At darod punto ni Angkal. Apay kaya iyo ay amatay ka dagaws. Saan Apay kumangay. Nukusta nga raw. Bay andak iti kaya kong aramiday. Bayan nyo agbali na kabarumba daw. Tanong na sing petak unay ka. Siguradaw. Mataya ka dagaws. Nato, agring ka. Nato! Abay Angkal. Pumbangon ka dita, tada papananta. Naparte nga. Diyak makarwar. Iturog ko bay. Pilitom ti bagima. Mamunawan kanta no madamdama. Tada papananta. Sa dinaw. Sumurot ta ka iti barkada kay plaza. Mapandag lakaw iti maiparit nga agas. Dakkel ti mabingay ta no sumurot ta ka dakwada. Ngalang. Sumarulo at tawangkal. Bumangon ka. Tagkuyog ta na mapaan. Ay na, di mo pilitan no di nakabailan manay. Anya kamatan. Kit-kitam amat maturog ta ka anakam ngam pilitam arumwar. Kinmaysa, nabartag. Di nakabailan ti bagina. Nalabas nga men ti pampamayam dito anak mau dalin. Pagbali na makaslawbeng, kadami na kamnan. Agawid ka kit din. Di mo amo ti lawlaw at manay. Inakaram iti bisyo ti anak ko. Nagbalinan nga gapukin ka. Insungsung mau. Ala nato, nadamag mon? Tiyan niya, Julay. Ni uncle mo amaneng. Tiniliw dagiti pulis. Naglako ka nung amin iti may parit nga agas. Anya? Ay, nakusta. Ay, naimbaglangan ta na parte ka, iti kalman. Tataw, kanakan, ipagdalain, awanan, dakon bakaruan dito pagbaludan, karanupay itangay. Ala, aganos ka abayaw. Takas tati pinilim agas at mau. Bababawi ka simpurot ka nagiti kakaduan. Narigrigan gayam ti mabalaw ng ti matay. Ay, kayat kong ti matay. Ng ti mabalaw naging gatungpal biyag kao. Ay, jak kayat ditoy. Pagpampanunutam tinapagtan ni uncle mo anak ko. No di mo kaya ti may tulad kan kwa na. Ang balbaliw kan. Isublem ti sigod a kinasingpet mau. Wala na. Nakaamiris ako. Kahit suray, no tinungpal ko, nagitimbagbagan niyang kalmanay. Tanda niya ako na isagmak da po kang kuha na. Nasaya at mat no mapanunot mo dayta. Talaga nga inlisi na kati apo iti mabalin mo apakay sagmakan. Wala na. Iswadyak kayatin tagbisyo. Agsubli manan iti trabaho. Agsingsing putak manay. Tinungpal ko nga ron ti karik, apan nagsingsingpet ko manan. Aklo na kanakula ti panunot ko, ngam na amiris kumatlang ti bidot ko, wano ti naramid ko asaan na nasayaat. Saan gayam at ipanagbalin na barumbado, timang patidog iti biyag, no di ka ti kanayon na panagyaman, kan panagkararag iti Diyos, kan ti panang disiplina iti bagi, kadag iti may papaunag at araon. Alakastan, ti pagayam mo, nato. Alagagayam ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan wano kapadasan ni Kabsat nato. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti drama kan script, to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manan. God bless iti tunggal maysa.
Hello, matutudulat tangal daw kada tayo amin. God bless it itunggal maysa. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoy Te Drama. Di pa kasaritan ngayon tayo patangatang kanin drama itakat manipod. Kani pagayam tayo nga Elma sa napudno anagan. Ngam sakbay na, makablawa man pa da Mary Rose Ramos, dita Oman, ni Roselia, dita Saudi, kani Rain Collado, dita San Manuel, Pangasinan. Kastimanti ko na ni pagayam, Elma. Dear manang biyanang, ti asawa ka ni Coco saan naapod no anagan ti pagtarayan to ipadramakan ka. At dangamin pa utang na asa na mabaybayadan. Kat imanay apakay si stressan na. Kat pasaray mairaman nakpayan nga agparikot, gapoy ti dayta. Rugyak nga rod ti agsalaysa. Ay na. Hoy, Coco. Apay aya di ka makaid na. Balikid ka la balikid. Diyan nga rin makaturo, bakit? Pampanunuto ni Marilaw. Anay ko. Apay nga tagkudot ka, Ilma. Apay, crush mo ni Marilaw. Pagpapanta siya am day ja babae. Tilay bagbagam ma. Di utang na ti pampanunutag. Ay, kunak apaadok, day di akwartak. Yung madisgrasyan sa, mo di naglakwak iti do akal ding kaw. Ay na, maturog ka kay din, rabiin. Makapuyat ka mat. Anyat orasan ni. Alas 11 ni ti rabi eh. Diyan nga rin makaturaw. Urag kidamak. Makikita ti ropa ni Marilaw. Ay, ingkay di salas no di ka makaturog. Di ka mangiramraman nga agpuyat. Ay, papanam ko. Binigatalo mabas ka dito balay. Papapanamaya baraw. Di taman balay da Marilaw, tata Victor. Ha? Apay chicks mo ni Marilaw? Saan mo't Sa lawaso kay mo't tata. Mapangkusingiran, ginutang na abayad ti kalding kaw. Ay kunak no agjuwa kayo. Hanggang, di mo to mo pilpil yan, di papautangam. Siyak ngamin ati pautangam. Kita, no, di one click, mabayadak. Diyan mo na tiwag ngagbayad day ta kalugaran tayo. Ay, banugan na asumaninger. Surong kaw. No kaya't mo, tulungan kang agsinger barok. Ay, alamang nga tata. Tauri kang kay titangdan mo amang singer kong kuana. Ay, uray saan ang day tatangdan. Basta pautangan naktumay ta niya. Sige, mabalinlat ta Basta masingir ta na diyan Marilaw. Mala, ikaw pa singiran. Tano di pa ila makabayad. Isunto ti pa ng tulong kukan ka, kukaw. Sige, mga tata. Hanggang mga ramid kay ti kasuratan Kasuratan na mga ibang baga. Ganda karbo nga kamang singer kan ko na. Tapno awan problema. Sige, tata, agarami da man. Ay, pasensya kan Kuko Awan pa ya talaga ti kwarta. At datay namnamaag a kwartak idikan man. Ngam napuspon mo't manan ti panang teda. Kanayon lakas ta, Marilaw. Kari ka. Awang matungtong palmaw. Banugan na kasumanabli dito balay maw. Yak pa'y makaturturog yun namang pampanunot iti utang maw. Puyatin na, Marilaw. Si kalatan tilinahon ti panunok kaw. Kasla makikitak pa yan na kanayon tarupam. Gapo iti kapapanunok ko hangga. Ala, pasensya kan Kuko. Awan pa ya talaga ti kwarta. At datay namnamaag ka kwarta kidikal man. Napuspon mo't manan ti panang teda. Aganos ka pailaang ako ko. Pasensya ka na talaga. Promise, into next week, makabayad akin kan. Manon na next week tinaglamas. Next week ka lang next week. Awang mo may tabmaw. Ipabarangay kansan. Ay, lasaan na Ay, relax ka na ang kadikoko Ay. Di naman apura-aprusan. Tasan ako nadaytang strategy. Di naman iga-igaman Marilaw. Di nakalain iti apros-apros. Tasan na tumalabday ta kanyak. Nagbaya ka kiidikan. Ay, nauma ko. Nagsinger-singer. Iso nga italagkan ko ni Tata Victor ti amain. Ni, italak mo nga. Anyat kahit mo asawan Coco. Iso natin makaamo magsinger kin di Marilaw. Anya? Apay nga iso. Anyat pakibiyangan na iti day takot. Saan na mo takwarta timpautang mo?
Ay na, naimbag ka na kada tamo da katulungan. Si Kangay, di nakpay tulungan nga singir. Anya, katultulungan ka mo. Nga mawampay ka na talaga ti kwartana. Oh, di mo to mga minungtan. Pagsasawam tap nagbutay. Di wala apaab. Ay na, mapilit mo ayan no talagang awan. Aganos ka, tanagdarasudos kamot ngamin anang ipautang iti kwartam. Wanay, sa nabalay. Tandanton katulungan amang singir kanitiwad. Awan pa'y makukwarta mo. Naimbag pa'y ka jay kwarta ta adda tao na. Agam da tao nga awang kwarta na. Ay, biyag titaway Tulungan na nga singir, Helena. Tapno, ada kwartata. Agsingir itay. Daya mo pautang mo si ka Victor. Pangalam kumamot nga iti pautang mo. Kwarta ni Kukaw. Basta tulungan na. Tapno, ada kwartata. Tano ba singir tanay jay? Datati mang soblat amang utang. Anya? Sigurado ka? Wen, bakit? Basta lalaingin tatag singir. Tapno, ada kwartata. Marilaw, palasang kaw. Nay baga oras mau. Ni, Tata Victor, anyat masapon liyo? Sakbay na. Kaya't ko pa'y nga ipabasakan ka na ito'y nakasurat dito ipapail. Basa ang palasang kaw. Kan kita manay bagno asinaw ti nagpirma dita. Ha? Manyangay. Nagbayad kan. Tanay, mas asyan kami kani Kuko. Nakakaasing agsubli-subli dito balayaw. Hindi ka mo ilamasyan kan kuhanan palasang ka. Nagbayad kan Kwa. Awan pa'y kwartak tata. Pakibagayo ka ni Kuko tainton bigat pa ila makabayad Ay, sana mabalin. Nagbayad ka kiditan. Kari ka kanwa kari. Bigat ka bigat. Ngamawan mo't. Ay, di mo matungtong palang te karaim. Ay, mababayan ka mo't nga ulbod. Ala, pasensya kayo na talaga tata. Awan pa'y mo't maitid ko. Anyat maramidak ngay. Kano nga raon? Inton bigat tata. Kahit nakasingir ka, lakay. Saan? Hinton bigat ka no ngagbayad. Sigurado nga ta. Duatan to ama pa nagsingirin ton bigat. Bakit? Nagtinulong ta. Wan. Sige, lakay. Santan ngagtuktok itiri daw dak. Dito itan kalsada ngagsingir. Buwan, lakay. Ay, Marilaw. Itatial daw ngayon ka rin, mapanagbayad. Gusto nga bayad ka. Buwan! Rumwar ka dito balayaw. Ta, umay kagbayadain. Saan kami pumanaw dito? Aging ka di ka makabayad. Agririyaw kami lahat dito. Aging ka makabayad ka. Bayad na ba ang 10,000 pesos nga utang mo kun ni Kukaw? Binilin na kami, yamang sinirkin ka. How? Mangutang! Ang bayad ka! Masi kamat ijay tao. Naglakwan na itikalding na ijay inutang mo. Isa bayadam. Marilo! Tata, Nana, tidak kumamot ibabain Unay kayo matin? Madama gayang bayin mo. Nga mapay, adi kagbayad iti utang mo. Ala, huston, di kayo nagsaupay. Bayada kong ti utang ko. Ngam saan ada kayo ti pangtedak? Ni Kuko ti pangtedak iti daytoy, Wala, ewan problema. Uyugan na ka mapan iti balay da. Mapantayon. Agyaman ako na kada kaya Tata Victor. Nanahili na. Kasjay lagayam ti teknik no agsingir. Ay, una! Ay, ibabayin mo, tapno mabaydan. Kita, kita mo na magayam ti mabaydan. So, nagbayad na dago sa inyo. Ay, Kuko, tayo tulagan ta. Ang mga no, malipatam. Huwag ka di tata. Papuduto'y labi dito'y dakulap ko. To'y bayad ti kalding ka.
Marungay, ti porsyento na. Limlimagaso nga rutin na yun na. Masurunak. Ala, bye-bye amon. Limos mo kan kuha na ti porsyento na kuma. Wala. Mala, agkapi kayo pa na. Tata. Ay, Pangunurayan nyo dito kwarta nga utangin nyo. Ta, papuduto mambit, ito'y dakulap kaw. Maday ta. Sagli 5,000 tabakay. Bilangan ba na yung baga? wait. Nabilang ko. Ay, magatang kontay kaya't ko agatangin. Resya ka! Ngandi, aginot ka. Sa nagaputa na kwarta, kat ang 1 millionaire ka, ha? Uwan ka day. Idanag mo na ya. Amok ngay budget na ito'y. Gumatangak pa iti bagas ta. Iswa, mangtid ka. Paggudwaan ta, ti maigatang iti bagas. Kakaisuna na bayadan ng utang na kan ka. Impautang mo adagusan. Wain, takas tatulagan mi, kanita ta Victor, bakit? Kondisyon na nga rin data. Ano masingir da ka, ipautang ko kada kwada, ti bayad ni Marilaw. Ay, iso matla nagagatda na pan nagsingir Tadamag gayam kondisyon da. Kasa na balay, ta sa anak mo siguro ang marigata ng ngagsingir. Ta bakit kan lakay di pinautanga? Nalalakada siguro ang singiran, ta lakay kang bakudan. Tata Victor! Nanahili na! Umayak man! Ay, nanay lakay. Ni kukumu na jay. Ah, Anya nga ta di gagara na. Abay ngay may. malipata mo na ya. Judith, itati utang takan ko na. Ay, anyat pitsa na itayon aya. Ay, wine. Ara, kasanugay. Awampay mo pagbayad talaga. Ay, agpambarta Ay, anay ko. Nasakit ti paruhong ko. Aday ko, aya pa. Nagsakit mo ti dyan ka. Nabayagan na marikriknak mo't na ito'y baro. Apay ngay, agsakit kay mutin na nahilina. Tata Victor! Muwang nga raw. Lakay kan baka kami nga minain. Awan pa'y mo nga rin pagpa-check up may. So, gimatang kami lagan ay tiagas may. Nakakaasi kami may baro. Numay ka singer. Ay pangasem, tadi da kami pala singiran. Tawan pa'y may bayad may. Taingatang may tiagas, tinabat-bati ako ortame. Ewan, kukaw. Hindi kampay ka nang nangadun Tayo niinutin may tinababatay nga pagasmidit Wala agpaimbag kayaw. Agsubliak to na imbag kayaw. Taumayak agsingir tumanayin. Sige lang, baro. Basta no, masakit kami. Sana kami kumaasing-singiran, wan. Tama nga no, ilay-layon menti matay. No, pilitin da kami ngagbayad. Nga, yawatan nakman iti danong mawawak. Awanan, nakapanawan di kukaw. Ha! Aya! Ay, kunak no, dapay la dita paraangan. Awanan, iso tumakder ka ditan. Papanam ko. Nakagsingira, barengan dan pagbayad da Tata Victor. Nala, sapay ko mga ruta makasingir kan. Tagumatang taman iti burya sa taraknan ta. Basit ngamin tinagtarakan iti baboy dito lugar tayo itakot. Isong agtarakan taman kidi, bareng mapaaduta. Kalding mo lang ti pangigatang iti dayjay. May mayat ti baboy at taraknan, tamalakwa dagos. May ti kaldeng tadi kan gumatang iti ipakamaw. Ipastor mo lang ke sulban. Kano may bustiro uta kanandangay, di mabisinandan, kumutongdan. Saan? Nagadaduaruap. May busket ti ruotan iti bantay. Nagadaw. Kat sa inlakom ti sigo da kalding mo. Imaduda kumaitan ha. Ungaw. Kunak ano mapaadok adagos ti naglakwak. Sa magayam. Nala, ingkang aro nagsingiran. Nuwapay mga amin ngayon pautang mo manan. Di ka nagsaw.
Ta mga dumamalas pa iti panagsingir ka. Naimbag nga orasyon na. Umaya man nagsingir. Ay, daapo. Nasayate may kabarok. Umayak ko maijay balayo. Ta umayak kag pakaasay. Adi kang pailaba kabayad. Tanay, na disgrasya ak barok. Ha? Anday ko. Wen, natinaga kidi mulya kita bayabas. Kuday, yung unay makapag nasakit pa ito sikit ko. Anday ko. Kasi napakasasalita bakat. Ay, hindi ko kaulagay. Humayag sing-singer. Ay na, mawalawa ka talaga. Nagsiglat di pa nagkita. Nasakit pa iti diyang kao. Anay kao. Apa atong galumayak ka masakit kayo. Abi igagagara yung samay. Ay, saan mo't barok? May ran-ran lala siguro. Anday ko. Ay, saan may mga ugalay? Tiyag artista tamadi mo tikasta. Kay? Ay, apo. Kano nga rin nagbayag kay ngay? Sabi ka sa pulak ti kwartan. Ay, kwa, barok. Ang sublikan tao no may alawas, wine. Marang nga danton kwartame. Pagbayad mikin ka. Ay, apo. Sige. Anday ko, ayan. Maudin day ta kariwa. Ay, Pangasiyo mo tana na. Mudida pa ila makabayad. Masapol nga ikaro dan tinutang da kanya bakit? Ne, anyat kahit mo asawan. Nagkatulong da dito balay nga. Tapno maikaro da ti inutang da 10,000. Anya, duwada. Apay isa na mabalin ni Nana Helena lang tagyan ditoy. Duwada, tapno maikaro da gusto utang da. Pagtrabaho, ni Tata Victor, ijitalon. Ta para balay mo ti asawa na. May mayatin ti kasta. Ngam tayawan Apolos, ti maganap ta iti bayad ti kalding daw. Ay, awan ka din ti sabali awagas. Ay, di kag dardarasudos. Kastalagan ti mo kawagas. Kung hindi ka madanagan, tamok ter aramide, bakit? Mayat ka, iti singasing ni Kukaw, bakit? kawin na. May mayatan ti kasta. Ti maipabarangay ta. Ay, sa bagay kindi minus gastos pa kindi no kasta. Ta siyempre, libre ti kanintan taon. Ta trabaho ta kadakwada. Ay. Una niya. Ang makatawon ba, jay ko na panagkatulong ta kadakwada. At tidog sa mo unay ta makatawon na. Mayat kindi Yure, 2 tawan. Ta makatipid tapay. Mangantayon Nana, Tata. Wata mabisina ka na napanagdalo si Bangkag. Muray siya, nabanuga ka naglaba. Malala, magantayon, balasang ka. Sige, umuna kayo na mga Nana, Tata. Sumaruno kami kanila kay. Ay, ang itinapoy kang masida, bakit? Kung ano magandan? Ay, awanan lakay. Inibus da Nana Helena kan Tata Victor. Anya? Nagadumagayam ti kananda. Pati dagitay tinapay nga abasto tayo. Inibus da amin. Anya? Anday ko, nasugat to siya kak, bakit? Mayat pa nagparparaspas ko yung talon. Ay, ala! Nagdakal, tasuga ang baw. Ay, mabila, taibagak nga, ipanda ka yung hospital. Ouch. Ibagak ka ni Kuko. Nagsapol, iti pangiluganan, mikin ka, pa ni hospital. Kumusta nga ni Tata Victor? Napaagasan yon? Ay, wine. Iji private nga hospital tinapanami. Isumot ti kaya na. Anya? Medyo dakil tinagastos ka. Pina-injeksyon ko ni Tata Victor. Pwera pa'y dagiti agas. Tapati mo, di uya na ka na-check upin. Anya? Ay, agaganos ka. Katulong mo nga ro di gastos sa mida. Problema mo ti kastoy. Puro gastos na. Sapay nagrarawa da niyaw. Kaaganos ta. Inalam mga min ida dito balay. Kan imbagam pa yan ang makatawon ti panagnaag da dito eh. Tapno may karo dala ang ti utang da.
Gusto ko mga mintay 2 bulan, wano makabulan na panagnaudda dito eh. Nga makatawan mo dyan bagam. Mabalim mga ibabawi no kaya ko. No, anya titulagan ko ko. Iso nga raw ti matumpal. Kung may ta makatawan ti panagnaud mi dito yo, di ano sanda kami, baro? Tulungan da kami So, sagot mo amin, nagastusin may. Ta-stayin kami ka nga road. Ha? Huwag ba't naman ko ko? Hindi ni pala na karkaro ti utang may. Papanahon da kamen. Nakarkaro mo agastos ti panagnaan yun ti balay. Pinagawid nga rod da sawak dagiti nakautang kan kuana kat aging gayta, di da pala nakabayad iti utang da. Kanayon ko iti asidiran ni Coco gapo iti aramid na. Ngam binaybay akon dayta, tapaka-stress aklaan nga isa kanayon ti pampanunutat. Alakastan, ti pagayam mo, Elma. Musical scoring, Eli Palacio. In your nose, para iti script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Thank you, kat God bless iti tunggal maysa.